Verse of the day sa ta mga igsoon, Salmo 37, versikulo 9. Ang musalig sa Ginoo makapanag-iya sa yuta, apan ang dautan papahawaon. Atong palaluman kini nga bersikulo igsoon. Naghisgot kini og pagsalig ngadto sa Ginoo. Kung duna kay pagsalig ngadto sa Ginoo, duna kay pagtuo ngadto sa Ginoo. Ug kun mugamot ang imong pagtuo diha sa Ginoo, makapanag-iya ka sa yuta. Kini nga yuta igsuon, dili kini ordinaryo nga yuta. Tungod kay kanang yuta nga gipasabot sa Dios, mao kanang iyang gingharian. Makapanag-iya kaniya na igsuon, usa ka sa makapanag-iya ni ana kung mugamot, mutubo ug mulig-on ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Kung duna kay tinuod nga pagsalig ngadto sa Ginoo, kung mugamot pag-ayo ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo, 100% ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo, makapanag-iya gyud ka sa yuta nga gisaad sa Dios kanimo ug kanatong tanan igsoon. Makapanag-iya gyud ka sa iyang gingharian dito sa langit. Apan hinumdumi sa kanunay igsoon nga kung magdumili ka ni ana, dili ka matinud-anon ngadto sa Ginoo, dili matinud-anon ang imong pagtuo ug pagsalig ngadto sa Ginoo, papahawaon ka gayud. Ug kun papahawaon ka igsoon, wala gyud kay laing kapadulngan, kay duha ra gyud ang atong kapaingnan, ang langit ug ang imperno. Meaning kung papahawaon ka sa langit, punta gyud ka sa imperno igsoon. Busa igsoon, usa lamang kini kapahinumdom sa matag usa kanato. Dili ta mosugot nga dili ta makapanag-iya sa gingharian nga ihatag sa Dios kanato. God bless sa tanan.